Arimen Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita ang laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Luis, ginaingon, wa ko'y tuyo nga hilabtan ka. Kung nahitabo man ta, ang tanan sugo sa kahigayunan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Mao ba? Ha, doon ay lalaking nag-ibid-ibid si mo sa Ubay, pita, no? pero akong asawa, way gusto niya. Ako na kanang giduo lang maong lalaki bay. Apan dili man mo angkon nga naibog siya sa akong asawa. Pero daghang misulti nga kun wa kuno ko magsigig ibid-ibid sa akong asawa. Ay, mo na ipagaing nun, bay, no? Nga sana ni mo, nga nung nangasawa kag-apwag. Pag ba? Wapa ko na usam na siya. Kang hasula lagi. Ulitaw man ka nang nag-ibid-ibid si mo sawa ka. Wari mo yung na nga, pangitag daga. Bay Mando, ang nag-ibid-ibid sa akong asawa, dako sang ninyo. Ha? Oh. Oh, di mayo. Inunsa mo ka mura sa kong amigo sa ranida, mo. Ha? Ha? Nga naman lang day. Ay, ito. Oy. Ang asawa ba? Atuan ang asawa ng tawa na. Ipabadlong ng iyabada. Mura og gusto itong gisulti di Bay Mando da. Ang asawa atong imok ang akong pagisultihan. Pero, muli una ko sabay. Mangutan ako sa akong asawa kung wala ba magsabok niya sa imok. Eh kung wala na, di na lang ko makikita sa asawa ni imok. Unsa makaimok? Gusto ka magtawag kog pulis aron ipadakop ka, ha? Oh, kaya naman di, Elena. Mapriso dita kung moingon ko nga nahigugma ko nimo. Sa din nga may gugma ko. Huh? Ha? May bana na lagi in town ko. Kung mamiga ka, nya adto kag laing babay, wa kay ganas imong asawa, bahala ka. Day, Adto pamiga sa lain, ayaw nako kay dili mahimong luiban ako akong bana. Day, palihog lang. Ay, lakasuko ako, day. Sige, mubian ako ni sa inyong tugaran. Nga nanilhig ka. Sige, tiwasan na pagpanilhig mo. Ano ko? Nabuang man tingin ng tauhan niya. Anong ako mag-ientrepingan, eh? Magkalagkot ka ayo.
Kitawa na. Marina! Oh. Hoy! Ano, gila ka? Pag-abot ni Momo si pagbiya sa salbahis nga imok. Unsa? Dini na sa siya? Oh, mo palang gipagbiya. Walang mo magkaabot kay dito masipadong sa pikasdan. Nanguyab na sa dako. Nayabag naman tingali ng tawhana, oy. Gusto kitingali na siya nga. Dunggabo na ko da. Tiyaman, patsin ko na siya, ha? Ayaw taon pagpatay og tao dong. Kung makapatay ka niya, mapriso ka, maghikog sa ko. Oh, dahil na. Di naman sa kagikan imok. Dito na sa kagikan sa ilang ilana. Nanguyab na sa kaniya. Wag yapon ko niya sugta. Kaya dili siya makahimog pagluib sa imbana. Nayapag ka naman yung tinghali imok. Unya ako? Unsa naman lang ko ini ha? Unsa ko? Huwag ka na ba gusto na ako, mok? Kay mangita ka magyuglaing babay nga imong jarjiron, ha? Tubag ako. Huwag ka na ba gusto na ako? Nakagusto man ko nimo pero Pero unsa ha? pastilan ni nakuha sa nang imo eh. Grabe ka dako eh. Badaoy. Ilamoy lang ta. Kiat lang kada. Saan taman kung maogyod niya ang gihatas Ginoo nga dako gyud ning ako. Ang importante nga ikay naka-virgin ako. O lagi. Pero pag umanog panganak nimo. Samot ba ka dako eh. Baya bulang kayo. Uy ayo. Oh. Sige, hari ko eh. Ligo sa ko. Ka na bukas ni mo eh. Badaoy. Paabot ko ni mo sa kwarto ha, dong ha. Ay, pagbingka lang niya eh. Imo na kong ipasakit ang maayo, imok. Ako ganiyon niya'y maglagot na. Mangita mo po kong laing lalaki bang makahatag na kong lawas ng kalipay. Bakalagot ng banaha. Mahal man ang tanako siya, bisag igo-igo ang gidakon siya. Pero mangita pag yung biga sa laing babay. Ay, makalagot. Pa? Mao ka na. Ayan na lang ang pakikatubang ng imo. Basi mag-away na inoon mo, unya, musangpot na inoon sa dugo o ng mga pakitabo. Nalisod na. Ay, Dili gyud mo resulta og nindot kung mag-atubang mo ug magpinatsanay mo nimo. Kung ikaw ang mapatay, luoy kay ka kay ilubog lang ka. O mabiyuda na inoon sa ingpit ang imong asawa. O ikaw sa noon ang makapatay na imo, may muagyapon kasi mong asawa kay mapriso ka man. mao lagi pa eh. Busa. Ang iya na lang asawa nga si Laura akong duulon. Ug akong ipabadlong niya ang iyang bana. Kana! Ay, Murag, mas maayo na imong buhaton da. Ang iyang asawa na lang dula. Iya to lang nga tuwa sa trabaho si imo. Ug pakikitai ang iyang asawa. Forbida. Waka lugar kag duol sa sawang imo. o palagi bay. Kay nilipang man kuno sa iyang trabaho si Imok. Sa sunod semana na ako duulon ang iyang asawa. Forbida. Binobay is mo panit Laura is. Forbida yung ngita mo maglain mo ngita mo maglain babae. Okay raman unta ba nga mangita siya gaing babay? Kay iya man sa nang batasan. Og iya na kanang problema unya as kahitasan kung magbuhat siya binuang. Pero sa kadaghan sa mga babay bay, ang ako ba magyong asawa ang iyang gitrepingan, oy? Forbida sa na istorya ha eh.
Usap na sawa ni mo, may tagbatinag na ako, gwapaw na. Ibong kalikuan na ng joke Ay, na sig ba yan? binuang na. Joke na. Na. Uy, cute ka na sawa ni mo. Uy, gamayon nga pagkababae mo. Ibo, kisin mo ka ng linan. Unsa man ka? Ano nang asawa man sa sig babae nga? Dili siya malipay, oy. Basta, magkikita yun unya ko sa iyang asawa. Ipabadlong ko ni Laura ang iyang bana. Mao ba, Dailina? Oy, dong. Wa ko na ron sa ilang iyang bana nga si Imok. To ako no ko din sa probinsya. Di ay ha. Pero, sa dili pa ko maadto day. Aun sa man, nagsigi pa ba daig samok siya nimo? Sige, gihapon dong, uy. Gahapon lang, iya kong giatkan sa dahan. Kuno pa na ko singkahi, digid mo palayo. Ay, bida gid eh. Sige, adto na ko day. Adoon ko ang iyang asawa. Adi sa ko day. Ayaw awaya iyang asawa dong ha. Istoryahe lagtarong sa Laura. Ayo! Laura! Si Luis ni, nga bana ni Elina. Ablihi ko kadali lang, magsulti ko nimo. Laura! Ayo! Kadali lang, Luis. Nana ko pa dong diha. Ablihan pa kakadali lang. Ay, salamat. Kaya ni Asia. Pwede siya mulakaw. Kinahanglan nga iya yung padungon ang iyang bana. Hi, Luis. Oh. Uy, hala. Nagsulob man kag nimpis og sihag nga duster day. Lakra kayo ang duha nimo ka boobs nga way bra. Og ang imong flower day. Lakra kayo. Uy. Uy, ay, uy. Ay, hala. Gihubo nimo imong duster. Tugas imong boobs, uy. Ang imong flower, bugduha kayo. Oy, ayo, uy, day. Gigakus o gihagan ko nimo. Muta nimo, oy. Ay, kanay. Ipaya ko, Luis. Hala ni. Ay, taba ako sa sex, ha? Tana sa kwarto na. Tana tayo, Luis. Kandi kay wa pa ni kaihi, kay humot kaayo. Kini ka namin ako, hanggang ako. Ang ibong ibig kapasad ko. Narao. Ha? Hala, Kita ka? big time. Punyataas pagkit kaayo. Kani akong kanahan. Hinay. Kay mapapakan. Hinay. Nis, maplaster na ko, be. Hayang na ko, ha. Alamit na ko, ayaw, ganahan ko, ani. Ipaslak na ng imo, be. Oh, sige. Adali na, Sa hawit, dito. plaster na ko. Kini? Agay, iyon sigaan kay luan na ang miyot na na. Kabaos ng imok, kabaos ng imok. Agay, uot. Luis. May nahitabo jud namong duha sa asawa ni Imok. Lamia siyang asawa eh. Ug naglibog ko. Nganong mangita pa og laing babae si Imok nga perti mang lamia siyang asawa? Human sa nahitabo, gihimo nako siyang kabit.
Bago ito mga kasama, ang kaagi ni Luis, dinining tulumanon. What's the style? Gihimo ng kabit style. Kinimaw sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.